Ang Department of Foreign Affairs ni kumpirmar karong adlaw nga tulo ka mga Pinoy ang lakip sa dulan sa 300 ka mga pasaherong gituuhang patay sa giataking Malaysia Airlines flight MH17 sa Ukraine. Matod ni Foreign Affairs spokesman Charles Jose nga ang gobyerno sa Pilipinas nakadawat sa maong impormasyon gikan sa mga otoridad sa Malaysia ug sa Netherlands. Apaning pagbalita, wala pa gibutyag ang mga pangalan sa mga pasahero. Matod ni Ukraine's Interior Minister Advisor Anton Gerashenko nga ang eroplano naglupad paingon unta sa Kuala Lumpur gikan sa Amsterdam sa dihang gitirahan og missiles ug na-crash sa Ukraine kagahapon. Sa Twitter post sa Malaysia Airlines karong adlaw, nagkanayon ang management nga ila pang gipahibaw ang mga pamilya ug paryente sa mga pasahero sa MH17 una mo pagawas sa manifesto. Ang mga embahada sa Pilipinas, sa Malaysia ug sa Netherlands nagkoordinar na karon sa pagkuha og dugang impormasyon.